gilibot usab ni Susubrado ang posibilidad nga politika mao'y nagpaluyo sa mga pagdaot sa maong kongresista. No, it's not affecting him. It's good for his image. Makes him a macho man. No, I would not say it's political because this is long after the election and probably wala lang talagang magawa yung taong naninira sa kanya. Alang sa Arangkada sa Noybe, Ren Lubusbo. Sa laing tudling sa atong mga balita, apiktado kaganiyang buntag ang operasyon sa Social Security System ning syudad human nag-walk out ang pipila ka mga empleyado gikan sa ilang mga trabaho. Mga empleyado miuban sa mga militanteng pundok aron nga ilang ipasibaw ang ilang protesta diha atubangan mismo sa buhatan sa SSS. Ani ang kumpletong detalye gikan sa atong kauban Jocelyn Remolano. Ang gipalapad pa karon sa mga empleyado sa Social Security System kun SSS ang ilang lihok protesta batok sa planong privatisasyon sa maong ahensya sa kagamhanan. Singgit sa mga empleyado nga papahawaon sa SSS ang ilang presidente nga si Vitaliano Nanyagas ang pangulo sa maong ahensya. Mga empleyado nang gawa sa ilang buhatan o gibiyaan ang ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho o miuban sa maong militanteng pundok aron nga ipasibaw ang ilang dakong protesta. Kami naon ang among protesta nga alista na niya si Mr. Nanyagas o kuhao na niya sa SSS kay dili na namo gusto si Mr. Nanyagas nga presidente sa SSS. Kung dili man si Mr. Nanyagas mo-resign, naay mga plano ang among union ni ana hasta ang management tungod sa mga sunod nga lakang. Sama sa ubang mga demonstrasyon, wala mag-inusara ang mga empleyado sa SSS tungod kay giduyugan man sila sa mga bayan muna usa ka progresibong sektor. Matod ni Alvin Luque, Secretary General sa Bayan Muna, nahugot nilang gibabagan ang maong plano sa pagpribado sa SSS tungod kay himuon lamang kining kapital sa mga langyang magpapatigayon o adunay dakong posibilidad nga mamahimong maapektuhan ang panginabuhi sa mga empleyado gumikan sa posibilidad nga pagpananggal unya o mga trabahante. Wala hinungdan nga mo atras kami karon o kinahanglan yun ang pagsuporta kanila ilabi na kay siyempre i-privatize na ang SSS o supa kami niini. Supa kami niini tungod kay tataw kayo nga himuong gatasan no ang SSS sa mga langyong kapitalista o dili na mo kinigusto nga mahitabo. Mamahimo pong matangtang ang mga trabahante sa ilang mga trabaho. Mao nang at all costs we will unite in order to stop privatization. Naalan gyud siya nga patalagputon tungod kay wala na say hinungdan nga magpabilin pa. Padayon niyang ginaguba ang SSS o naguba gyud ang pamalakad sa SSS sukat sa nasa diha. Alang sa Arangkada sa 9, Jocelyn Remolano reporting. Yes, 71, ang bagong kusog sa radyo, DXKT. Balita o impormasyon, komentaryo o serbisyo publiko, ingon man makalingaw ng mga tulumanon. DXKT Radio RPN. Cesar Electrical and Auto Repair Shop. The talk of the town for good service and maintenance of your cars. Light and heavy trucks of different makes now accept jobs for mechanical, auto electrical, painting, upholstery, aircon and bodybuilding. Master in engine overhauling and wheel conversion. Repairs and installs any brand of auto aircon. Repair of window type aircon and refrigerators. Cesar Electrical and Auto Repair Shop. Ano ba kada pong asing kapagbalita sa Arangkada sa Noybe o karon sa atong presinto files? Kaso may atubangon sa usa ka ginang human gigireklamo tungod sa pagpang-recruit og mga dalaga padung ngadto sa Japan aron himuon kining entertainer. Gidakop sa mga otoridad tungod kay walay ikapakita nga dokumento ang suspek nga legal ang iyang pagpang-recruit og mga babay. Dunay kompletong detalye ang atong kauban si Saldi Chato.
Nasikop sa mga kabrusan, gasakop sa sakro, ako sa kasuspitsyadong illegal recruiter. Sa ginang gaudensya topic, hamto nga pagkitaroon, nagpuyo sa San Juan Agdao, nasikop man kagitudlo nga ng recruit og mga minor de edad nga pagbabay aron gihimo ang entertainer dito sa nasod sa Japan. Ang suspect way gipakita nga papilis aron gay pala ngadto sa mga awtoridad. HF Television of Radio Philippines Network Incorporated. Our studios are located in Broadcast City, Bulbalara, Capitol Hills, Quezon City, and our transmitter is located at Panay Avenue, Quezon City. These included TV is licensed with a power of 50 kilowatts under license DSV-0675-2002, run by the National Telecommunications Commission. The station is operated by duly licensed radio engineers and operators.